Pagduaw ni Maria ngadto kang Isabel, nagsugod kini mga igsuon nga maong kapistahan diha gayud sa pangama o sa encouragement o sa pagsugod ni Saint Bonaventure, usa ka Franciscan nga niadtong 1263 gisugdan kining maong pagsaulog sa piyesta. Nahimo kining universal feast o nahimo kining usana ka klaro o nahimong kabahin sa simbahan nga kapistahan niadtong 1389 diha sa pagka Santo Papa ni Pope Urban VI. Kini kanunay nanggi saulog ang pagbisita kang Isabel human gayud sa kasaulugan sa Annunciation o pagpahibalo sa anghel ngadto kang Maria. Uban ining maong kapistahan, diha pud nato makita nga sa atong pagbasa karon ang kining bahin nga bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Diha nato makita ang atong makanunayon nga pag-ampo ngadto kang Maria, ang Santa Maria. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Unsa may nakapabulahan diha kang Maria. Nganong gitawag man to siya blessed? What makes her blessed? Una mga igsuon, tataw diha sa itong pagbasa nga nahimo siyang bulahan tungod kay siya gipili gayud sa Dios Amahan nga mahimong inahan sa manunubos nga mao si Jesucristo. Kana ang nakapabulahan niya nga siya gayud pinili. Dili lang siya napilian kundi sa sinugdanan pinili gayud si Maria nga kabahin sa plano sa Amahan nga siya ang mahimong inahan sa atong manunubos. Ikaduha nga punto nganong makaingon kita nga siya bulahan tungod kay siya mismo mipadayag sa iyang lalong timos nga pagtuo ngadto sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagingon, matuman dinhi kanako ang imong kabubuton. Taliwala sa mga kabalaka nga iyang gibati sa mensahe sa anghel, taliwala sa iyang mga kahadlok kung unsay mahitabo sa iyang kinabuhi, iyang gisurrender totally ang iyang kaugalingon diha sa plano sa Dios, diha sa kabubuton sa Dios. Ang katim-os sa maong pagtuo mga igsuon, naghimo ni Maria nga bulahan. Great, blessed. O guban niya na atong tanawon o atong aninawon sa atong kaugalingon nga kining maong pagkabulahan ni Maria, iya karong gihimo nga aksyon diha sa pagbisita kang Isabel. Her greatness, her title as blessed did not only remain as a title, but have seen in the way she expressed it in her life in the visitation. No? Nibisita siya kang Isabel, taliwala nga siya nagmabdos na pod. Kana di ang pagkabulahan, nganong nibisita man siya sa kang Isabel. Aron manghambog kang Isabel, tanawa, pili pog ko. No? Ang iyang pagbisita kang Isabel, mao gayud ang pagbisita uban sa pag-alagad. Nga kibalo siya nga si Isabel naa sa kalisdanan sa iyang pagsabak, no? Kang San Juan, no? Nga kinahanglan ni taon siya assistance tungod kay iyang bana tigulang na pud kaayo.
Busa kining iyang pag-adto kang Isabel, usa ka pag-adto alang sa pag-alagad. And this is very good to reflect on, brothers and sisters, nga ang pagkabulahan di ay makita o ipadayag gayod diha sa atong kinabuhi, pinaagi gayod sa atong pag-alagad. The more we have the title, the deeper should be our way of service. Kay ang maong titulo, kinahanglan mapadayag diha sa maong buhat sa pag-alagad. Usahay, mao kini ang tendencies mga igsoon. The higher we go and the greater our titles, the difficult it is to bend and to do service totally to the people. Mao na ang tentasyon sa mga title, no? Sa una nga wa pa kay anak, kamo pang duha sa imong bana, magtinambayay nga gyud mo sa tanan nga mga buluhaton. Karon kay nanay anak, dagko ng anak, puro na lang mandar. Imo ani anak, wa ani anak, imo ato anak. Siya di na mulihok. Ngano man, usay pulusan ng mga anak, nagipakaon mo niya, sige lag kaon, niya, sige lag dula, di mo tabang sa trabaho, patrabaho para mag-alagad diha kaniya. Mao na mga kaigsunan ang tendency nato. Apan si Maria nagpakita sa sukwahe, nahimo siyang bulahan sa tanang mga babae, apan iyang gipakita sa pagka-maalagaron, no? Diha sa iyang kinabuhi. Pag-alagad sa nanginahanglan. Taliwala sa tanang mga kadelikado nga iyang giagian. Busa kini di ay nga kapistahan dili lang sa paghatag og bili og dungog kang Maria, kundi challenge usab kanimo og kanako. Dili man kita mahimong bulahan, diha kay gipili gyud kita sa Dios Ama sama kang Maria nga iya yung gipili gigahin, no? Pero kita mahimong bulahan kung atong sundon ang pagkamaalagaron ni Maria labi na sa mga nanginahanglan. Busa mga igsoon, kini ang atong pangayuon sa Eukaristiya. Nga Ginoo, hinauton ta sa atong kinabuhi, taliwala sa mga titulo o pribilehiyo nga among natagamtaman, dili unta kini magdala kanamo ngadto sa pagkamahipatason, kundili magdala kanamo ngadto sa makanunayong pagkamaalagaron diha sa among kinabuhi. Uban niya na, daygon ta si Maria, karon diha sa atong pagsaulog, uban sa mithi, nga Mama Mary, himua kami, ikaw magyud ang among inahan usab, kay kami mga igsuon man ni Jesucristo, himua kami nga unta muliwat kami kanimo. Amen.